if you don't mind me asking, pila man imong nadawat ato sa usa ka design? Kato nga time ha. Kay, Kato na tayo mo. Kato nga time. Let's say mga 2008 to siya na year. Ang isa ka design nako kay $300. No. Not bad. Yeah. Dako na no. 250 to $300. Dollars man kay US man. 15 mil. Na. So, Labi na sa una inflation dako na. Not bad. pero bisag karon mo ingon kag $300. Dako gyapon. Dako gyapon oy. Moto kaingon gid ko nga hala, tinuod ni. Tinuod ni nga nay kwarta. Pero nag-make automatic na ka to gyapon. Wala pa. Wala pa. Asa man ka nakabawa na empties mo yan? Kasi may nag-ingon mo na tuway ning empties ba? Kuan rock nakita na sa mga deviant. Kana naman na sa lagi pang SWAT dito nga kanang kani siya na design kay ako ni siyang gi-post pod sa empties niya nakakita ko somewhere ato. Unsa man ang empties? Ako gyud to. Moto dito ko na discover niya. Dito na nagsugod tanan.